Kay ang mga kapuyo dito halos chismosa ug mga chismoso. Ang kapitan sa among barangay ipanabi ug gilibak ni Inday. Si kapitan nakahinuktok sa tabi nga di tinuod. Udto ug hangin-hangin nagtapok sila murag nagmeeting. Ang mga libakera kung may muagi libakon nila, ug niagi ang usa ka angkan ug ila dayon nga gihisgutan. Katong bayhana daw nga niagi bisag sikin sa lang daw ang laki. Mao kana ang ilang trabaho, bantayan ang mga tao. Ilang baba ga aso-aso magtambay permi sa kanto. Dila daghan ug litra, mata kalugsuton na. Trabaho nga way sweldo, ang resulta wa mo asinso. Ang gabak wa gyud nagsaba, nang hubag ang ilahang baba. Kay gilibak nila ang bakla nga anak sa nanindag tuba. Mananambal di ay ang apuhan sa bayot nga ilang natripan. Gipatagam